ug mao kini ang hamubok nga kasaysayan sa pagtukod sa GKK Imaculada Concepcion, Mahayag, Banay-Banay, Davao Oriental. Natukod ang unang kapilya sa GKK Mahayag ngayong tuig 1960 nga nagdala sa patron Imaculada Concepcion. Ikauyunan usab sa katilingban nga sa ulogun ang kapistahan matag Disyembre 11 ug nagsugod kini niadtong Disyembre 11, 1961 ang unang kapistahan. Ang katilingban gipanguluhan ni adto ni Mr. Fulgencio Solano na hisakop usab kini sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Lupon, Davao Oriental. Niadtong 1982, nabalhin ang pagpasakop sa katilingban sa parokya ni San Isidro Labrador sa Banay-Banay, Davao Oriental. Niadtong Hunyo 8, 1995, nabalhin ang pagtukod sa kapilya dito sa Luna nga gihatag ni Mrs. Justiniana Mamak ug Mr. Milicio Buholano nga mao kini karon ang himutangan sa atong kapilya. Daghang salamat sa pamilyang Buholano sa ilang gugma ug kinasingkasing nga paghatag og luna alang sa atong Ginoo nga maoy gipahinungdan sa pagtukod sa atong Kristohanong katilingban. Padayon sa pag-uswag ang GKK sa Mahayag hangtod ni abot ang tuig 2015. Ug daghang salamat sa mga nagdonar para sa water system ingon man usab sa kitchen project.
Yeah.
igsoon ko diyan ni Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Unang-una, magpasalamat po uga po sa atong labang makagagahom diin ang iyahang kapistahan, maoy nakahatag ayong pinagpanagingnan sa mga katawhan o labi na gyud sa atong katilingban. Inaot-unta nga ang pagkamasaligon sa katawhan, magmakunanayon unta o naunta kanunay ang ilang pagka mainang poon. O kana lang, salamat kayo. Happy Fiesta! Sa tamalipayong adlaw Domingo, kung natong tanan, ay sugo ng Kristo o ng Deluna, at ang ato damhang ang ato ang pistahan, iabot na o 60 ka tuig. O sa ato pa ni sa mga himo na ni siyang senior citizen. O inautunta nga ang tanan, magmalipayon o ambit silang mga grasya at sa ato ang himo. Happy Pista! Guys, salamat sa inyong paglantaw, sa pagsasayang, sa pagtungkod sa Immaculada Conception diri sa Barangay Mahayag, Banibanay, Daburyenta. Kung na-miss ninyo ang mga video, pwede nyo matlantausap sa ako ang YouTube channel, search lang WSA. Happy 16th Patronal Fiesta, Viva Immaculada Conception. Dalay doon ang Diyos, daghang salamat.